Unsa ni nakuan man kanang atubangan eh? Ana lang. Ano lang? Ah, baliktad. Sige, ayun lang, kay wala na yan. Oh. Ano lang? Ano lang. Oh. Isa ka. Tugutan ta kag ulo. Isa ka. Usa may sala ni? Unsay sala? Ha? Sato, Aripo, Tini, Opera, Rutas, Salvani. Ha? Usay sala ni? Usay sala ni sa inan? Sa iyang pamilya? Unsay sala? Ha? Usay sala? Sato, Rico, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh, gusto mo gyud lami? Ha? Siguro Rico, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Pag-adlog sa Diyos Ama, ugutan ta kagulo. Ha? Oh. Sato, Rico, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh. Sige. Ha? Pila bayad ani? Pila mo nagbuhat ani? Pila? Pila? Pila mo kabuhat? Sa puro ni putingit, o pila mo tas sa ibang. Eh, di ka mo tugan? Di ka mo tugan? Pila mo, tulo? Ha? Pila na mong dipatay? Sige. Sato, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh. Ha? Doon sa ninyo, eh. Patyo ninyo? Patyo ninyo? Ikaw sa ninyo ni. Ha? Di ka motugan? Dali na ba ko maglagot? Ha? Sa mga demonyo nga pareho ninyo, ha? Oh. Oh. Pila mo, kabuo? Pila mo, kabuo? Ha? Di mo madlog sa Diyos Amahan? Ha? Naalang mo gamay nga gahom? Ha? Pila na imong gipatay sa pamilya ni? Ha? Upat. Ikalima ni. Sato, Alipo, Tini, Opera, Butas, Salvami. Oh. Okay, kasing-kasing? Oh. Sato, Alipo, Tini, Opera, Butas, Salvami. Oh. Di. Tangtangan na tanan nimong gibutang. Pangayo pasaylo sa Diyos Amahan. Paryente ka? Kadogo ka? Ha? Kadogo ka ba? Sama, di ka matingon. Sige ka lang kagay. Sato, Aripo, Tini, Opera, Ruta, Salvami. Sato, Aripo, Tini, Opera, Ruta, Salvami. Sato, Aripo, Tini, Opera, Ruta, Salvami. Di. Oh. Eh. Ah, kaya pa nimo? Ha? Kaya pa nimo? Tantanga. Pila mo kabuok ani? Pila mo kabuok? Pila mo kabuok? Pila mo kabuok? Ha? Sato, Aripo, Tinit, Opera, Ruta, Salvami. Oh. Ha? Oh, sige. Tunugon ta ka. Saan? Ayaw kong pasaylo, dili. Ayaw kong pasaylo, dili. Isa ka. Isa ka. Grabe mong kasikuan ng pamilya. Sa inyong gawayan. Ha? O sa inyong gawayan? O sa inyong gawayan? Sa tura ni Putinit pero rutas saldan. Sa inyong gawayan. Oh. Sa tura ni Putinit. Oh, pero rutas saldan. Eh, ha? Saan? Dami. Oh. Ha? Nagtango lang mga dali. Mga ito sa iyo sa Pisangas. Ha? Paryente ka diay? Paryente mo? Ha? Saan? Tapos buningin niyo? Ha? Sakal ka? Musukol ka? Oh, sige, sukol ka man ka. Oh, sige. Suwayan din nimong gawom sa Diyos Amahan, no? Okay. Pugutan ta kag ulo. Ha? Pugutan ta kag ulo. Oh. Okay. Oh. Sige. Tagtangan ninyo na. Tagtangan. Tagtangan. Tagtangan na. Tagtangan. Oh. Sunod. Amahan. Sige. Sa iloon ta ka karon. Ha? Sa iloon ta ka. Tagtangan na, ha? Sunod, Amahan. Pasaylo ako. Ikaw kung sunod, ha? Puro ni puro salva. Sa to, ari, ting, okay, puta salva ni. Puro ni puro salva ni. Yes.